Ayos sa purting daghanag kuha sa mga singgaong gikan naming wit. Di matabas-tabas. Paksit na sa datong tinuwa nga grabing pagkalabasa. Namituon ang sabaw. Grabing pagkalami higupon. Wa na daghang pasundayag. O di napunta, sugda na nato. Kay hunas naman sa buntag, birada na sa tagpamingwit. Mao gid nakapabor basta naay hunas sa buntag. Di gyud ta magproblema sa tuang tukbononon. Og diri magbubod sa ta sa tuang nylon para himuon na tong pingwit. Mao gid atong ganahan basta naay hunas dako kayo sa buntag. Dili gyud ka mahitabong layon og mamingwit, labi na magtaob. Porte gyud kusuga na sa tukob. Og diri sa pagpamingwit nato, wala na gyud ta ka video-video. Kay naglain na sa dang lawas sa tuang underwater nga kamera. Lisod man sa dug kanang cellphone na tuang dalon. Di man ni siya waterproof, water soyop noon, pero grabing pagkaayosa. Di ra ato ang tanaw ng makuha sa mga singgaw. Asam to ang kuluri. Para mga singgaong, paksit na pong tinuwa ni. Mga do. Si. Ano. Kuluri lego. Di matabas-tabas, ubay-ubay yung kuha ang mga singgaw. Daghan na kayo ni og matipon, wa na daghang pasundayag, ato ni siyang pundokon. Magid. Uy, papalitan na sila glamas ko. Hindi atay. Ikurta diri. Dum daglam. Matik ato na ng pikan sa paglimpyo. Kanid yung isda sa bato mo grabe sad pagkalami ato waon. Mao sa diring isda sa amo nga gitawag og tilogon. Mao gini kasagaran pangitaon pud sa uban nya kanang naimudon. Mangita na sila isda nga tilogon. Grabe magud pagkalamian ng isda sa bato. Bisag unsa pa nagklasiha sa pagkaluto, pero to ang pinakaganahan kanang mamingwita basta naalantay kuha. Kanid yung tinuwa. Iuna na taniglunod atong mga materyales. Mintras nagbukal na, pangpahumot sa to ang tinuwa. Ato na siyang patawd-tawran. Pagkahuman ato na tong ilunod ato ang isda. Tadya. Cherry white ba? Cherry white. No, skisi bro. Dagang ka. Kanig pure kayo nga labas. Kanig kisi-kisi pa paglunod. Buhi pa kayo. Grabe gud pagkaayo sa ani. Grabe. Puno atong kaldero sa tuang tinuwa. Aw kani. Di gud ta mahitabong mapingis ani. Unlimited kayo ang sabaw. Aw labaw na ang unod. Matik mo na daghang pasundayag. Ato na nang birahan sa pagtimpla. Kay aron dili kayo mauber sa lata ang isda. Lain naman sa kayo basta masubraan sa lata. Mabungkag ihang mga unod. Grabe. Di matabas-tabas og sabaw. Ikahimasa. Aw ana may gud ta mga Pinoy. Sabaw may importante. Mitopong sa kaldero ang sabaw. Kini, kahigop yung tag-unlimited nga sabaw. Burot yung pabawnan sa mga singgaw nga ni. Maglisod yung kag-undang ni basta naapay mahabilin. Wa na daghang pasundayag. Ato na ng plastaran sa tong bahaw. Pagkahuman di ara. Ato na ni iabos sa tong hukaran ato ang tinuwa. Ang tinuwa ha. Biti, bisan. Di matabas-tabas. Grabing pagkayusa sa tong tinuwa. Namituon ang sabaw. Grabing pagkayusa sa higupon. Parisan po sa tong kinilaw nga tuloy. Nga naisubak nga kutsara. Paksit, di apuntay sinugba. O dira, naplasta na tanan atong mga tukbononon. Unsa petong gihuwat, wa na daghang pasundayag. Tukbon sa tani, ohla, habhab. Awa na sobong ay. Abang mas daw. Wah. Ano din, tugdi na niya ipa. Bigup. Yan, awayan. Bigup. Leo, kutsara. Grabe. Higop sa bowl. Bigup. Kajan, natong nangitan. Bigup. Rinet? Pantay ko tsara kini ato ni sud baso. Singgaw. Kamot. Ipus type. Ito ba? Ipus type pa. Oops, ay sa mga singgaw ato sa palaylay nyo ang atong ikalingaw nga duwa. Mao ni ang PH RAS. Sa pag-register ni mga singgaw, i-click na nimo ang link na sa comment section. Yung pagkahuman, register, pinapalay mo ng mga singgaw. Yung pagkahuman, ang pag-cash in na ni mga singgaw, through GCash ra. Di po ka maburing ni mga singgaw, kaya daghang kapilian nga duwa. So ato pinaka-paborito dira mga singgaw, kaning Super Ace. Kaning mga singgaw, Super Ace. Pag abot niyo diri mga singgaw, kamo na bahala di og pila yung ibit. So ato dira. Kanin jud atong pinaka-paborito nga duwa mga singgaw kay kusog ko nimo hatag. So dira. So ikamo rin bahala di mga singgaw og pila yung ibit kita. Atong dako-dakuan og pusta mga singgaw. 200. So dira, spinta. 1. King, si Gis largo. Usban. Katulo. Tara. Uy, scatter mga singgaw, scatter kani. Natay free tin spin mga singgaw. Kani sigurado gini. Tara, let's go. So dara. Gatog. Gi, king. Look, kamay. 3 mil largo. Kamay. Usbi. Sa atong 200 niya pusta mga singyaw. 4 mil na.
Kamay na uga. Jack, mildos. Do, 5 mil lang mga singang, 5 mil na. Sige po, 720. Puni pagod. Sa atong 200 nga pusta mga singgaw, nakadaog-taog. Pila? 6,000. Grabe pa kaninduta mga singgaw. I-click na ang link sa comment section pag-register na. PH Ras.